message mo sir sa atong traffic light diri sa inyong tugkaran. Okay kayo, dako kay tabang kay website na ang dagan sa kyanan diri sir niya murag malis na gid kang madisgrasya siguro diri pohon kay bayubay na ng disgrasya dinipot sa una. So dako jud kay tabang traffic light. So dugay na day ka diri? Sobra 10 years na po. Dugay na. Dugay na po. Ano lang, padayon lang ang mga mayong programa sa atong administrasyon, labi na sa City Government of Digos. Pagulat po may mga mayong mga proyekto po, buhon-buhon. Dayon lang sa pag-asinto, Digos City. Mayo gyud. Kay sa dili na traffic, dili na po walay diskusyon. Okay, sige. Salamat sir. Lang sir. Mga kuan mo diri toda. Sila. Sir, natay traffic light diri unsay atong ikasulti. Salamat ngay na ito tingnan na diri. Maayo ba ni? Mayo balik kita sa diskusyon. Di guys, disgrasya. Kay dugay na ka diri sir nagturno. Dugay na. Sir, sa ato ikastorya sir sa atong bagong traffic lights. Nindot na. Kay wala ang mga bangga. Daghan. Daga na. Makontrol na guro ni, ganana may traffic light. Dugay na ka nga namasada diri sir. Dugay na. Mga pila ka tuig na. Mga 8 na guro. Walo na. Single? Single. Okay. Sige. Salamat sir. Ikaw sir, unsay atong ikasultian nga project sa city government? Nindot kay ma-minimize na accidente dito. Grabe kasi din ba doon kay traffic light. Mas nindot. Hayag po, hayag. Ay. Salamat. Sa pangalan sir? Jojo, patigis ko. Nagtorno po ko din. Torno po ka? Tagasam ko sir? Nagadiret po. Okay. Ay, Uy, kasi ikaw. mag-function basta within this month. Function na ni, within this week. Okay. Sir. Sir, ini message lang sir. Duha ka buok atong traffic light karon sa Testimayo, particular asa dapitan sir. Mao jud ni nga to ang gitinguha, gipalingkamutan nga mapasiga na to atong traffic lights within this year. Gani akong giingon basig mga October na ni musika pero kay gipaspasan man, no? Kaya napasiga na to karon first week of August. Probably nalatay gi-configure karon nya ang monitor atong gibutang dito sa command center dito sa CDRRMC MO office. Okay. Para makita po ang flow din eh. So ang picture ani, ang atong camera nani siya artificial intelligence and ang iyahang kuan na po ni public announcement system kanang kita nagturo pa diha. So dito lang sa command center makita kung may mga problema anytime ang mga commuters diri ang mga magagamit na nga dalan maalarma dayon sila, mapahibalo dayon sila if ever na mga kapulian dito dalan ay mga aksidente uban pang mga kapulian na ngay ma-alarm ang alarm. Sir, nakita nimo ang sitwasyon karon sir nga busy jud kayo. Isa gyud ni sa nabutangan nimo traffic lights. Lagi kay taga Digos ko. Diri ko na tao na subaybayan ako. Ang paglambo, apil lang pagdaghan sa sakyanan, pagdaghan sa tao. Isa gyud ni sa mga lugar nga congested kayo. Ang area kunya adunay dako kayo nga tsansa nga na mga aksidenteng may tabo kung dili nato butangan o dili nato prioritize, priority nato sa traffic light. And next is ang flying AG, no? Nakita po na ko ang flow sa traffic. Ingon man ang Dawis, no? Kana sila next niya apil na po diha ang sa Aurora, dapit sa terminal o sa diha dapit sa Dawis. Dawis. Dito po siguro butangan na to sa junction dito sa Balutakay. So napatay 5 na buhatonon. Okay. Sir, kanang 5 sir. Ako siguro kaning 5 o man ni with siguro 2024 mahuman ko tanan. Thank you sir.